susuga. Basa na ko. Suga sa ulan. Suga sa ulan. Why na? Nabahaan ako. Nabahaan ako, guys. Why na? So, hi. Malakat lang ko kay para ano, dala exercise kay wala ko daan nga exercise kada aga. Sige kuya, tulog. Nagdalambok na ko. Ako lang isa subong naglakat kay si Mr. Para lang sa Changi Gabantay. So himala kay ako ang naglakat. Usually siya permi ang galakat before kay permi ko gatulog. Ayan. Wala iban nga rason kundi tulog lang ko. Thankful naman ako sa partner ko kasi nakakaintindi naman siya. Ayan po yung plaza La Paz. Gina-renovate siya. May vlog kami dyan. So tingnan nyo po. Yung hindi pa siya na-renovate ngayon. Hindi pa tapos eh. Hindi nire-renovate pa lang. Kaya next vlog is dyan po tayo. Lahat ata dito na plaza sa Iloilo City is gina-renovate. Malapit lang naman kami sa La Paz Market. Pwede man magsakay pero feel ko maglakad para muna gani mag-exercise. Matabok ta di oh. Taon-tanay ko may mga jeep. Damo jeep. So tabok kita. Ayan. So maganda po. Tama tabok sa tama ang tabukan para iwas disgrasya. Maulan subong mahina yung ulan tapos makusog na naman. Tapos mahinay na naman, makusog na naman. Kanami sa chimpo kay kabugnaw. Pero hindi ka kakapagusto lagaw kay gaulan. So, ayan. May 7-Eleven man di. Ginaobra subong ang karsada sa La Paz. So, budlay mag-agi. May Mary Mart man din. Ayan. Mary Mart. Kalagsa lang kami ka-upload video kay ginatamad kami ano lately. Buta ginatamad kay Kuya Subong. Ay hindi gali subong. Kaya nagka-vlog na ko. Sang mga ligad ngayon adlaw. Kay busy ko sa panumdom sa ano gusto ko i-start nga pag-unga negosyo na gamay lang kay gamahal subong tanan ang balaklon tapos need ko gin mag more extra income. Yan. Tapos amo na sa subong nakayogit ang dalan kay kayohon man ang La Paz Market subong ginakayo sa ginakayo.
Kauyog-uyog ni karon akong video. May lang kay wala nagpa-ulan subong. Gin timing ko gid paglakat nga hindi masyado ulan para hindi mabasa aton cellphone. Pabudlay mabasa wala nakata cellphone kamahal pa naman subong. Dapat halungan gid ang mga gamit kay kabudlay magsige ka guba. Kapigado subong daan. Malapit na kita. Arin ako sa Lapas Market. Ayun ako sa labas guys. Ayun ako sa labas market. Ayan. So blur siya blur. Dari ang entrance. Pare nakita si sulod. Ito ko mabakal sige napaklan ko permi. Damo di sando. Ay salamat wala tao kaya tao sa akong ginabaklan. Netongs.